Alami kung adlaw ko balikon ba? Zoom. Nako. Biar naman po ka na magbuk na bukas dua. Duitay mo magini si nanay og mga naman siya mga kuan. Nanay siya may trabaho. Lagi sili pa. Sa last break. Tawag niyo ni asin niya. Ang sukat rin Manila siya dahil nga. John, ila ka bok imong anak? Siya 5. Uy. Kagamay hindi yung anak da ay John. Hindi na rin pa. Estilo daw. Pwede ba ni sili kay bago pa gibutang? Karon ang module, ang ma-bright, ang inahan. Ang inahan naman mo sa anak. Siguro ko lang ikaw yung mag-ride. Ikaw kasulti. Ikaw yung matudlo. Igasaling mabuka kay wala naman kay anak nga iskulang mo Jol. Tuduan po. Ako kay eskwela, isa lang kay katuig isa lang katuig kumada na ako na akong iniskulan. Isa lang kay katuig ang tunga. Agriduan ka? Agriduan ang tunga. Sa katuig ang tunga. Grade 2 ang tunga. Pag tunga eskwela ko grade 1. Oh, Undang. agriduan ang tunga dai ka. Sa katuig ang tunga kana. Sa kani katuig ang tunga ako iniskulan. Pero karon eskwela na control ka, mag-grade tunga na po ka. Sa katuig ka. Pero kaning makaraan. Oh, tunga. nanay may isya karon sa grade 1 dai. Karaan mo dito. Pagka tunga na sa klase sa grade 2 eskwela ko, pasar man ko. Oh, Pwede may video. Pasar ko. Tas ko Pagka grade 2 tunga. Amo ni visit. tunga. Pagka klase sa grade 3. Oh, unang ka. Undang pag tunga-tunga na klase sa grade 3. Unang ka. Eskwela na po ko. Eskwela na po ka. Grade 3 tunga na po ka. Permente, tunga. Permente tunga. Tunga lang ako. Oh. Pinta na ako isa lang katuig. Tunga. Tunga. Kasi ka na tao, pre, 90, ay Wa po siguro na kabalo ba? 19. Muna nga. Yun may ko pa sa eskwela ko. Atong padarmisay sa humay. Ning muhansap ko anang Oh. muhansap ko. Mayon ka. Ay mama, ako answer mama anak ka. Oh. Mo answer. Breto ni. Breto ni doy. Hindi naman ko dawaton sa maestra. Oh. Mayon ka nga. O say, Kuan. 1 plus 1. Kulang ko sipat ang akon ideya paniko pamingwit Muna nag-graduate ka. Kuha niya, Bangkok. Bangkok mo kwa. pagka atong Breto mo yan eh. 1972 Ginako 1960. Marcelo moto grade 3 ko It is. Grade 3 tunga. oh Marcelo. 1972 grade 3 ko to kada unong lang gabulan ako ni iniskulan pero pasar ko Nagi tunga gyapon. Breto mo rin. kanina tunga na klase na Undang na po ka. grade 2 Kung iti na okay halang kong kwan. pasar gyapon ko Tunga gyapon. tunga gyapon na gabulan Pasar gyapon ka. pasar gyapon Okay kayo. ako grade 3 Liba ka nga. Pero wala ka kaamba ko grade 4. Tunga ako pagkatunga-tunga na Kato dili na to mong maestra nga ma'am. Gawa ko man ang tunga ma'am kay para magtuturo. kung kanina malabong mga ko kaya para Right yun sa orang. Bogi gamay lang. Ay sabaw. akon anak ko akon bunso kaya mura man na nagsige eskwelahan sa grade 1 Darabay mo liwat. saka ako sa estin na Darabay mo liwat yun mo, pre. ha Darabay mo liwat. ang akong bunso saka di ko sa estin na kada Babay laki. bay Mulai alin sa grade 1 ay mo liwat na oy. Nakabarong ka. Pobreta, mo barong may mandato. Kulay ko datuay na. Kasikat naman na. Graduate mo anak. Karon grade 11, 12. Tunga ko ka. Karon nga naabtan sa mo. Sa grade 12. Sa grade sauna. Grade tunga.
Ha? Grade 1. Ang akong inisgilan gikwenta na akong isa ka tuig tunga kay kada unom ka bulan. Sila ko. Dito nga lagi yung nahuman. Grade 3? Ugto nga. Sobrang mga panahon, muda pa. Pero ako na igsuon sa mga eskwela. Kaya sige, kwan ba? Sa una, may kwan man, sa kanina. Promote pagka grade 3 na ako 1972. Ang pagkatunga ato kol. Right. Pero wala ka kung grade 4 eh. Sa ako kay eskwela grade 4 kay. Nanao naman nagpang-hire trabaho. Namayon ana iskatuig og tunga eskwelahan nyo. Trabaho na kung kape. Ang trabaho na ko kay may na naman pag Nahuman. Grade 1 og tunga. Pagka unang kabulan, eskwela ko. Pagka eskwela na ko, unang kabulan. Mo din kuan ra kol. Grade 3 ra ugto nga. Grade lang ko, pag grade 4 wala na ko na eskwela. Ang trabaho naman ko. Grade 3 juga tunga ato. Grade 4 namin tunga ko doon. Sa mga leksyon, Ayun, duha ka to nga. sa mga karaan karon na ha? Puro ka namin doon ka tunga. May daw katunga. Grade pa lang, grade. Kada ako inisgilan ko, tag-unom lang kabulan. Pero namin subject yapon to na. Oo. Kuya, Sabi, Sabi, kung sa inyo subject sa una. na Kamo kay eskwela ko, kamo unsa ang mga subject ninyo sa una? Unsa klase nga mga subject? Sa imo kaya no mga math no. Ako mat. kuha Unsa na rin. mga kuan lang. Sulay, kanang pre, kanang bitang Mo gani nagsiling ko ganiha nga tatlo ka ite. Ikaw. Nga 24 lang akong tubag sa to. Nga 24 naman. 240. Ay mag-graduate sa grade tunga. Pero grade 3 juga tunga ra kol. Bahin sa ila ni na sanguna ka Majilan. Nalisyon man na sa buwa sanguna kay Majilan kay Jose Rizal. Ilan og lapu-lapu. Oh, kay Jose Rizal. tunga. Mm. Kay Jose Rizal. Tuig, isa lang. Dr. Rizal? Oh, sa kay Dr. Jose Rizal. Isa lang ka tuig. Kang Emilio Aguinaldo. Dr. Jose Rizal. Classmate man to niya. Manay sa una kol. Ang papel ni Dr. Jose Rizal, auditor. Oh, na siya sa kwan auditor. Oh, nga. Pero si Andres Bonifacio, reveal ni Manto gi patay ito siya ni Emilio Aguinaldo. Oh, si Juan Dol. Isa may kapatay ng Dr. Rizal. Katsila. Sila, Pusil, pusil eh. Tigi pusil sa bagong bayan. ito lagi yung classmate sa una. Pumuntahan na, isa kapatay ng Dr. Rizal. sila. Pagtubag na anak man siya na. Ambot lang ma'am kay wala mo kailangan ng Jose. Siguro may kapatay. Pwede ka gidawlaw na, kasi pobre ra mo. Si Jose ka patay eh. Si Jose. Eh. Ikaw magay ikaw ka patay eh. Layas na matuti. Pusil mo ko. Gani. Ah. Classification. Al kining number mo. December 30 di patay si Rizal. Kulo lang ka. Ang bayak ko yung Nginlan ma'am. Ikaw na ka patay di ay. Napatay siya si 1896. Kolose. Asa man namatay si kuan si Dr. Jose Rizal? Asa man siya namatay? Ari ikaw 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 na bistigaro. Ato ba Bagong bayan sa Pila edad niya na pagpatay niya? 35. 35? Oh. Kabalulay ka? Ha? Grade kayo na. Ah. Mao da imbrat ka kakol kay tulog tunga. Grade 3 og tunga. Oh. Grade 3 ra og tunga, pero bright kayo.
Ikuha na galing sa maestro, tuwarang sa tuig. Ah, Kahit mga ina. Napatay ko sa December 30. December tatate. 1896. Ah, 1896. Nahiro siya, 1898. nahiro siya. Dua ka Ano nahiro man siya? nahiro siya kay. Ang Superman. Pero man na sila ni Andres Bonifacio, hero. Friend na sila, friend. Magkauban man na sila. Ah, magkauban na sila. Ah, Si Andres Bonifacio, pag napatay sa mga Mayo, anong kabalo man ka? isa mo na i-eskwela. Ah, kay kuan na ka, grade 3 og tunga. Grade 3. Sa maestra. Ah, mao day no. Bright tag ka kolay.